204 ka mga estudyante sa Zamboanga Peninsula ang daling gidala sa ospital human nakasinati og pagsakit sa tiyan sa dihang gipatumar og tablitas nga pampurga ato sa National Deworming Day kagahapon. Ang National Deworming Day usa ka proyekto sa Department of Health ug Department of Education. Ang proyekto planong mupurga og 16 milyon ka mga estudyante sa tibuok nasod. Base sa initial nga report, 204 ka mga bata ang gidala sa ospital apan 24 lang ang na-admit sa ospital. Mga opisyales sa DOH sa Zamboanga Peninsula nagkanayon nga posibleng musaka pa ang apektadong mga bata ngadto sa 1,000 human padayon ang mga reports nga niabot sa ilang opisina. Matod ni Zamboanga Sibugay Governor Wilter Palma nga ang mga apektadong mga bata nakasinati og pagsuka og sakit sa tiyan human sa pagtumar sa pampurga nga mga tablitas. Si Palma nagkanayon nga adunay kakuwang sa impormasyon gikan sa DOH ilabi na kung unsa ang angay buhaton sa lain-laing epekto sa tablitas. Gipaklaro sa DOH nga posibleng walay pamahaw ang mga bata sa dihang mitumar sa tablitas nga pampurga.